Duha ka pansyon sa hilit nga sementeryo sa lungsod sa Kibawi sa Bukidnon ang gibungkag sa giingong kawatan. Punteriya sa kawatan ang bukog sa tuhod o tuway-tuway sa minatay. Aron matud pa, himuong anting-anting. Ani ang report. Ano to? Ay, Jesus. Nakagawas nga tiil gikan sa pansyon kung asa tataw nga gikuha ang bukog sa tuhod ni ini o tuway-tuway. Ingon ani na lamang naabtan sa mga residente sa Purok 3, Kisawa sa Kibawi, Bukidnon ang ilang minatay sa minteryo sa lugar. Gani sa paglibot pa sa uploader sa lugar, kita pa ang ubang pansyon nga nangabungkag o nangabuslot na nga hinimuan sa giingong kawatan. Ang insidente gilayong gireport sa mga residente ngadto sa Kibawi PNP. Matod sa kapulisan, ilang giadtuan ang lugar ug nakita ang kahimtang sa mga pansyon nga gihilabtan gayod. Dako ang pagtuo sa mga residente sa lugar nga ang tuway-tuway o bukog sa tuhod sa minatay ang target sa maong kawatan. Actually kini ang ilahang pagtuo ni ini is ang maong buto or kining maong ang maong buto sa maong tuhod isimuon kani nila og kaning agimat. Ginagamit daw kuno kana as agimat. Dako ang pagtuo sa kapulisan nga posibleng daan ng gitun-an sa sospek ang pagpangawat sa mga minatay tungod wala gyud kini mabantay sa mga residente sa lugar. Karon no padayon ang investigation nga ginahimo sa tong kapulisan as to those individuals nga anaa sa likod sa maong insidente. Nanawagan ang PNP karon ngadto sa mga individual nga posibleng adunay impormasyon sa insidente nga makig-alayon sa ilang buhatan. Ato asigong pagalantaw no ang katong pagbungkag pa lang sa nicho, pwede kato manghulog nga malicious mischief o kaning pag-disrespect no sa pag-desecrate sa usa ka patayng lawas. Pwede ka na mahulog sa kaning sa civil code nato sa 309 nga as civil damage. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.